Ang kabaho sa hangin usa sa nagpabiling hagit matag adlaw sa mga persons deprived of liberty kon PDL sulod sa BJMP Cebu City Jail Male Dormitory sa Barangay Kalunasan sa Dakbayan sa Sugbo. Kini tungod sa hugaw ug sa mga ginamit nga tubig sa sobra 5,000 ka mga PDLs nga nagdasok sulod sa jail facility. Asoy pa ni Joel, dili niya tinuod nga pangan. Kinsa-kinsa nakatuig na balhog sa prisuhan, ning saysay nga dugay na nilang giproblema ang kabaho sa hangin. Maka-experience gud mi ma'am kay naaraman diri ang amuang mga tangke, then kung dili makuha diri ang amuang kaning among basura, kung di makuha bisag usa ka adlaw lang pertig yung daghana na may chemical nga ibutang sa amuang kuan mo nang mawa gyud siya ang baho. Pero usahay ma'am kanang mahuddan mi nagi mga panahon, pero layo ra kay ng 2 days parte sa baho ang nagsaper gid na ngayo ang atuag yung mga silingan. Dili lamang ang mga piniriso ang nag-antos, apan nakip na pud mga residente nga nagpuyo duol sa jail facility. Matud pa sa tindera nga si Maribeth nga nagpuyo sa dapit, nga tungod sa baho, maglabad na ang ilang ulo. Oo, baho jud kanang inighapak sa hangin kay muawas man gud na ilahang kuan din hagod. Nya mudagay-day ana padung dito kana jud mukusog ang uwan, muawas man na magbaha din ha. Kay muawas man na din ana ilang kanal. Tubig na lang wala may naibaho jud. Maglabad ra ang ulo na mo, malipong amo na lang ikatog ang baho. Oo, mas okay kayo nga nanain nato inana ba manabuhatan na bitawg paagi. Gani aron masulbad ang maong problema sa hangin ug kahugaw sa tubig gikan sa prisuhan, formal nga gipahigayon karong adlaw Pebrero 13 ang groundbreaking ceremony sa pagtukod og wastewater treatment facility alang sa Kalunasan jail facilities. 42.3 million pesos ang gigahin nga budget sa Cebu City Government alang sa maong proyekto nga giplanuhang mahuman sunod tuig. Our jail facility house thousands of persons deprived of liberty, and the proper wastewater management is crucial in ensuring their health, dignity, and humane living conditions. Overcrowding and limited resources often make sanitation a challenge. But with this new treatment facility, we can expect cleaner surroundings, reduce health risk, in a more efficient sewerage system. Giklaro sab sa director sa BJMP 7 Jail Chief Superintendent Neil Abisado nga tungod sa overcrowding sulod sa pasilidad, hagit gyud alang kanila nga mahatagan og insaktong sanitations ang mga PDLs. We can finally kanang resolve this problem bitaw nga ang nahitabo man gud ani ang tanan human waste sa all dormitories, and you're talking of 5,000 easily people, dili matreat. There is no wastewater treatment facility. So, mugawasan ni siya sa mga sapa. Can you imagine usan napako? Not only the residents are complaining, including ang church din na sa Langob, no? They call it Sitio Langob Mantingali ni nga inig simba nila, mabaho gid nila ang foul odor, no? So, even the mga madre, mga pare, sige nagreklamo, the residents sige reklamo. Nagkanayon ang kagamhanan nga human sa konstruksyon sa proyekto, mapaubos na sa treatment ang tanang tubig ug hugaw gikan sa prisuhan ug limpyo na ug wala nay baho kining mudagayday sa mga kasapaan ug kanal sa Dakbayan sa Sugbo. Gawas sa treatment facility, duna po gi-turn over nga ambulansya ug mga sports equipment ang Cebu City Government alang sa Cebu City Jail. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.